Hello mga boy, mo na ni ang moment nga atong giwat no. Ganaan na si Madam Kilay. Siyempre na mga followers diri. Sige picture sa kaya. Napay mga followers diri sige. Ali Mary. Dito ka. Sige. Picture sa ta picture. Hindi naka-video sa ikik sa inyo. Sa Turin. Kasi sa atong Turin, pero ka nandito na, nakatulog dito sa auto. Thank you kayo. Salamat sa kayo. Asa man? Tingnan lang ako kung ato kang Davao kung makita. Yeah, thank you. Diri sa Liza diri. Kana si Madam Kilay sa gawas mga bay no. So padung na siya diri musod. Naon na to karon. So daghan kayong tao diri sa SMR Iscario Cebu City. Naami diri karon. Ali Madam. Sige, hi sa mo diya tanan. Ay! Ala si Madam Kilay! Ken! Atong lang tawon, daghan kayong tawon na anak ko diri sa tumoy kaayo. Wala na si Madam! Okay, kayo naabot si Madam Kilay, pero kami sa habang hinihintay po natin si Madam Kilay, interview natin later, sila muna. Chippy Lace, asa to day? Hi, Chippy Lace. Dugay na kayo kayo na day. Karoon na nagkita. Ayan. Tapos kami sila, taga-asa mo mga day? Taga-Sipura sila. O ayan po, so once again, unahan natin. So we're getting closer to Madam Kilay. Gamay raman dahil siya, no? Gamay bay. Si Madam, Arira. Ay, Madam, namin din, Madam. Doon na diri, maghuwat ta. Hi, sa mo diri. Hi! Ubay-ubay na ang mga pictures na to, no? So, ako ko nag-expect na daghan sa diri-day nangan nga mga followers. Kita! Mutuyok na diri, mutuyok na. Mawato na to, nga mutuyok diri si Madam Kilay. Madam! Ayan, giga-green ang Alin! Nisiksik si Bayo to. Ningkamot si Daday. Gamot yun, naroon dyan sa tumangan yun. Ato ana, ay nagpunsit na. Napunsit na siya. Nagpunsit na. Wala, nakabot na gid si Bayot dito, nakalusot gid siya. Yan, kuda. Grabe, gibiyahan to ni Bayot, say. Nakalusot gid siya. Sige. Ang buhok na ay! Uy! Hi, Madam Kilay! Vlogger! Yung gusto ko yung kilay mo na, yung kilay mo talaga, yung mga kilay mo. Kasi ngayon pa. Uy, di ano taon ko ah! Madam Kilay mo. Hi, Madam! Hindi ka there. Isang OFW na vlogger. I know her. Hello!
Mag-live tayo. Live tayo. Ganda talaga mo. So, ano masasabi ninyo na pinuntahan talaga tayo ni Madam Kilay? Ano masasabi ninyo na pinuntahan talaga tayo ni Madam Kilay? Guwapo kayo no. Follow nyo siya yung page siya, follow nyo. Day, pasakaon ka sa second floor. Meron pa pala doon. Oo, meron pa. So, papunta tayo sa second floor. Mag-live muna tayo para Oh, go. Sige, dear. Si Madam lang yan. Saan na ano ka na? Ikaw na tayo sa second floor, ha? Ikaw na tayo sa second floor. Second floor ako. So, una kami sa second floor. I-address natin yung mga tao. Wow, recorder ni. Ayan na si Madam Kilay mga bay. Nagpaabot siya sa Kaunaw na kayo ang beauty pero may gani kayo naabot na itong tawon. Basta nakatuwa ko ang kuya no? Daghan kayong tao. Lagay hawiya oy. Salamat kayo. First floor di nakasaka. Excuse me. Ma'am, ay lang ganito po rin mo, ma'am. Bali, ma'am ba, ma'am? Oh, diri hay sa diri hay. Okay naman. Tambok to. Matagak mo diyan. Kedus. Kedus. Babies. Atras abanti ah. Atras kedus. Kami naman kami. Second floor na sa B. Next year. Madam! Nausa ay! Matagak mo! Oh, Barbie na may heartbeat. Madam! Madam, say hi to Michael! Hello, Michael! Ah, sige. Pagugdan taon si Madam Kilay dito sa Daplin, no? Manghatag siya ng chocolate sa mga bata. Huwag lang daw yung isip bata. Mga bata lang dapat.